Mga higala, kumusta o mayong hapon kanatong tanan? Ani ang usab kining pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipanguluhan kini sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga diin ang Central Office ana nahimutang sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Ug kining programa mga langitong damdag sa kinabuhi inyo kini mabati sa adlaw nga Domingo. Mabati kini ninyo sa alas 11 ngadto sa alas 12 ug may ikaduha kahigayon usab pabati usab dinhi sa DYLA hapon sa alas 2 ngadto sa alas 3. Ang mag-angkon mao kini ang inyong igsoon si Brother Cesar Pati uban usab kang Brother Samuel Montimayor ug sa uban pa. Ug ako nalang mga pagpangumusta sa tanan ng magtigsuon no. Din man dapit sa tibuok nga kalibutan ug dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kaninyong mga igsoon? Ug labi na usab ang ako mga pagpaabot sa pagpangumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta usab kaninyong tanan ug sa tanan gayod nga mga kaisunan nga nagpatalinghog Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kaninyong tanan ug ilabi na usab diha dapit sa United States of America na may atong mga kaisunan usab diha nga nagtrabaho ang uban ng aminyo ug ang uban usab OFW. Kumusta na lang kaninyong tanan. Ug ako sa mga pagpangumusta diha sa ato ang palasyo diha sa atong Executive Vice President Rebinak ang Reverend Charlie Eugenio uban usab sa iya ang kapikas sa kinabuhi kang Madam Gaga ug sa iya usab nga pamilya. Kumusta kaninyong tanan ug sa tanan nga mga ministro nga naa diha sa PBCM compound. Kumusta kaninyong mga igsoon? Boyno kay wala man ang atong kauban si Brother Samuel Montimayor. Kita lang usa ang mag-inusara karon apan magpalahi kita. Ang atoa karon nga pagaisgutan mga igsoon mao ang kabahin sa mga kasaysayan sa langitnon nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Ako na membro ko sa 1978. Ang akong pagkamembro tungod kay lagi ako usaman ka Katoliko kanhi sa unang kapanahonan o maghanaan ako diha sa Freedom Park uban sa mga nagkalain nga mga relihiyon. Naa diha ang maglalis diha ang Iglesia ni Cristo ni Manalo, nasab diha ang Catholic Faith Defender, na diha ang mga Sabadista, Born Again ug uban pa nga mga nakalain mga sikta. Diha may magtapok sa Freedom Park kanhi sa unang kapanahonan sa 1970s. Mao tungod lagi kay sa akong pagkakatoliko, hibaw-an naman nato nga wa magyud ni pugong-pugong ni ato ang kinabuhi lagi. Palahubog, chismoker, yaga-yagaon, barkada, wa pay kaon, mag-inom na, uban sa mga palahubog hapon das barracks, kaya diya mo ko mag-istambay das carbon sa barracks, kaya nagpuyo mo ko das bato. Hilabihan ka palahubog ng inyong higala, kini si Brother Cesar Patio. Tanang bisyo ako, mao nga sa akong pagkabisyoso, na diha pakos Katoliko, mao nga nagkasakit ako. Ang akong sakit, acute nga ulcer, perteng sakita gyud sa akong tiyan. Nya mao pay kargado ra ko sa carbon sa unang panahon. Kay wa may lain atong panginabuhi kay di matataas og grado lagi. Mangargal ang taon ko sa carbon, alas 3 kadlawon para lang gyud ko makakwarta. Unya, ikabuntag na hayag ng adlaw, inom dayon. Wa pay kaon. Palitag tandway, palitag cheeser nga 7-up o sa unsa na lang to, Pepsi. Ingon ana ang ako ang kinabuhi kanhi sa diha pakos Katoliko.
Sa diha nga nagrabe ang akong sakit, nga dili na ko mukaon, isuka na nako ang ako ang kanon, bisan na lang unsa na lang ang ihungit sa ako ang asawa, isuka na nako o wa na inuntang pagkaon nga musulod sa akong tiyan. Maghuwat na lang kog mamatay ko. Mao nga sa akong kinabuhi, wa may lain na itong himuon, mao magyod nga mangayo tagpasaylo sa atong mga sala nga nabuhat. Mao na ang akong giingon, Ginoo, ug naa manggaling ka, tagaay in taong kog second life, ikaduhang kinabuhi. Kay og mabuhi pa ko niining kalibutan na Ginoo, isaad na ko nimo, nga biyaan na nako ang tanan nako mga bisyo. Dili na gyud ko mag-inom-inom ug unsa pa sugal didto, usag unsa hantak didto, baraha didto, lakinayan ug unsa pa. Daghan nga mga bisyo. Ana pa kuskulon, naa pa sa una tong mga hubo-hubo, naa pa tong mga piyasa hungkira kani sa unang kapanahonan, naagyapon ko diha. Daghan gyud ang ako ang mga nahimo nga gipangayuan ko nagpasaylo sa Ginoo nga matod pa nako tagaay in taon ko Ginoo og second life kay magbag-o ko sa akong kinabuhi. Naghangad ko sa kisame nga mao ra gyud ang akong gipangayo sa Ginoo. Wa pa ko kailang master ana. Nag-ingon ko nga tagaay ko Ginoo. Nahibalo ko nga espiritu ka. Nahibalo ko nga ikaw nasayod ug unsa ang nias akong hunahuna. Pero tungod kay ang Dios naa man lagi, unsay nahitabo sa pagkaugma. Pagkaugma na ay misaka nga duha ka misyonarya nga babae nga tag-as og buhok. Nga taga-Tisa Labangon nga ang iya ngalan mao si Nini Alcasarin, uban ni Elena Largo. Uban usab ni P. Navarro. Wa pa to mamatay si P. Navarro. Nigsaka sila diya sa Nippon Auto Surplus, kay diya man ko nag-abang. Unya ning ingon tong misyonarya nga singanan og Nini Alcasarin nga naa man daw kunoy masakiton dinhi. Oto iya kong gitan-aw dito sa kwarto, niwang nagkikustanan. Ning ingon dayon si Nini Alcasarin nga, Brad, tambalan ka nako sa ngalan sa Dios nga Espiritu Santo. Sangpita lang ang ngalan ni Master. Hangyua siya nga yuhon ka sa imong sakit. Moto nga, nag-order siya tulo ka kandila. Moto nga ang tulo ka kandila, iyahang gidagkutan og nagluhod siya. Ug naa ang picture ni Master diha sa maong altar, nga nagluhod siya, nagrosaryo siya. Kunya sa diha, nga diin, iya akong gitambalan, pinagi sa huyop. Gihuy pala niya ang akong ulo, gihuy pa niya ang akong kuto-kuto, gihuy pa niya ang tibuok na akong lawas. Ug unsang milagruha nga sa diha nga matod pa na niya tagay ko Brad og init nga tubig. Nagsuwat siya sa papel nga naay sulat nga Latin. Gibutang niya dito sa baso ang maong papel nga naay sulat nga Latin. Ningingon dayon si Nini Alcasarin nga, Brad, imna ni mao ni ang imong hinubig. Pangalian ni Master nga ayuhon ka sa imong sakit, tagaan ka og second life. Tuod man akong gibuhat ang maong tugon sa espiritual nga nagtambal kanako. Mao nga sa ilang paglakaw, dako ang milagro nga nitabo sa akong kinabuhi tungod kay ang kasakit sa ako ang tiyan. Gibati ako og kahapsay sa akong tiyan, gutom nga lami ikaon, motugay na nako akong asawa, ter. Lugawi ko, ter, kay lami man kayo ikaon. Just imagine ka. Nga dili naman ta kumukaon nga naman sa paghuman nilang tambal nako sa mga misyonarya ni Master Tomas Eugenio Sr. Wa pa ko kaila ni Master Anan Tunguran. 1970s ta, 1978. 1977, wa ko masayop. Ngatos 1978, kaya na membro ko sa 1978.
Itambalang ko 1977. Kaya wa man dayon ko mamembro anang tungura kay naniid palagi ko. Kung unsa ning punduka ang PBCM. Inosente pa ko kay devoted ko kos mga larawan. Devoted ko kos pare. Kay magoy na mata na tong mahayag. Muna da nga diha ko. Pero wa ko mapadali-dalig tuos PBCM. Naniid pa ko. Sa diha nga naayon ako, niingon dayon ang katong misyonarya pagkaugma ni balik. So, Brad, naglingkod naman lagi ka dihas bangko. Ko, sister, kay maayo naman ang paminaw sa akong lawas niya. Lami naman igana o kaon. Na maayo hinoon, gimilagrohan ka sa Holy Spirit. Gidungog ang imong mga pagampo dito ni Master. Pero wa pa ko kailang Master, anak. Naunsa man ang naitabo ato, padayon nga naayo ko, padayon nga maayo na akong kaon, maayo na akong gipaminaw sa akong lawas. Unya, sa diha nga maayo na ko, uy, naunsa ba ning balik naman pugog panugal aning hayalay, kaning hayalay ba? Di sa una sa kiniyating hayalay nga gaisano na karon das mambaling. Kaya di makos dulho pod. Balhin mo ko das dulho. Balik sa akong panugal, balik sa akong spisyo. Moto nga gina ko misyonarya nga pagtuong ko sa Cagayan sa San Antonio kay para makakita daw ko ni Master. Moto nga ako duha pag ko. Moto nga nadugay na sa sige na kong balik sa bisyo. Sus ni balik na mapugsakit akong tiyan. Moto niingon to ang misyonarya nako si Nini Alcazari nga tuan nas Amerika karon. Kanang mga Alcazarin das tisa ka ilado na mga Alcazarin diha. Anang mustisa albangon ay ilado na kanang na San Roque da kasi kapilya ilado ka na mga Alcazarin diha. Ya sinini ta na mas Amerika karon kay naminyo masag Amerikano. Karon ang nahitabo ning balik ang ako sakit. Ginang ko ni Nini Alcazari nga Brad. Ayon pagbalik sa bisyo kay na ibalik yun na ni Master ng sakit nga imbis na ayon na noong ka balik na noon na. O to nga nahaddo ko. Nya kani abot matong Disyembre to. Pag abot na ng Disyembre, nag-ingon ang misyonarya nako nga yang bana si Edwin Alcazarin. Nga patambongon ko sa palasyo kay conference daw, general conference. O to nga diduso ko kay wa may kwarta lagi, pero naay sugal, naay kwarta. Yun ana ang kinabuhi na to. Pagka bisyo, naay kwarta. Pagka importante, way kwarta. Boto, unsay akong gihimo kay lami naman gyud adto Cagayan. Ang barko sa una 25 pesos pa ang plite dito sa Cagayan de Oro. Don Ricardo ang barko nga akong gisakyan sa Cagayan de Oro. Kahoy pa tong mga barkos una. Dili pa puthaw. 25 pesos pa ang plite. Karon pila plite sa Cagayan. 1,400 na ang plite Trans-Asia. Dako kayo kalainan. Karon may epekto man kay daa man gisulti ni Master. Unsa may nitabo? Gibaligya nako akong karsones sa karbon para lang gyud ko makaadto didto sa Cagayan de Oro aron makakita ko ni Master. Hangtod nga paghalin sa akong duha karsones, gingnan nako ang misyonarya nga. Sige sister, mauban lang ko ninyo. Nya wa ba koy puti sister kay magputi lagay sinina dito. Wa man koy puti sister. Kaya nagkabalaka na kay na may daghang puti si Edwin. Tuod man naabot mis Cagayan de Oro City. Sa pag-abot namo sa Cagayan de Oro City, nag-announce dayon sa trumpa nga matod pa ni Jake Pasayon nga karong alas 6 sa hapon manulod ang tanang mga membro misyonarya ug misyonaryo kay si Master mag-ebanghelyo. Mato sulod ko dito. Pag sulod na ko dito, lain ang babae, lain ang lalaki. Kani tinuod man ni nga nitabo sa akong kinabuhi. Karon sa diha nga si Master napa sa iyang stage, nga iyang stage si taon sa una kawayan pa, unya ang atop nipa. Luoy gyud kayo ang stage ni Master sa unang panahon. Luoy gyud kayo. Kay kawayan ra taon.
Unya nipa ang atop. Sus, nanudya si Master sa mga tao, katong mga makasasala. Nya ako kay utro po ko makasala, hadlo ko. Kung siya akong gibuhat, ay nagpahipi ko dito sa ako ang luyo sa katong mga misyonaryo ba, tago ko dito. Iperti namang panudo ni Master sa mga makasasala, hibaw-an man ni Master ug unsay ibong sala. Ako pod ato, sus kulba kastanan. Pirting kuba sa kundughan kay kisa magoy tarong na to, pulos mo kita makasasala. Moto. Ingon ato ang ako nasaksihan ni Master. Hangtod nga naa na ito mga spirited, manudya kapos mga sala. Dili basta-bastang ako nasaksihan dito. Sa laktod nga pagkasulti, daghang mga milagro nga gipakita ni Master. Pagkaugma, niingon ni Master, uban sa Ebanghelyo, kay mag-Ebanghelyo tos Master, gikan sa alas 6, abton po na dito, pagkabuntag na po, tama na po sa alas 6, alas 7. Alas 6 hapon mag-Ebanghelyo nas Master, mahuman po pagkaugma po sa alas 6, hato, abot pag alas 7. Grabe, tininduga, ginawa, lingkuray dito. Napailudhan dito nga bato, mga grabas, piting haita. Ay, ugwa kay kuan sa imong tuhod na siguro yung masamad yun na imong tuhod kay grabas god, mga kabatuan ko dito. Ingon ana ang akong mga nasaksihan diha sa pagtulunan sa PBC. Nag-ingon na si Master nga ugma mangumpisal ang tanang mga membro. Ang among pagdili kay antiil among ilakaw dito siya, tuhod. Gikan sa pultahan, paingon dito siya kay naglingkod mo to siya dito sa guardhouse. Tuhod ang imong ilakaw dito, sakripisyo gyud ka. Tuhod. Titi sakita. Sakit yun kayo kay grabas god imong ludhan. Sakit. Pag-abot na gyud nga ako nagisunod, pirting kulba sa kundughan, kung napatay ko ani ron, daghan na ba kong sala ani. Unsay nahitabo mga igsuon, sa diha nga gisugid na nako ako mga sala, nag-ingon si Master nako, Loy, mao pong ni Master sa ako Loy, maayo kay nagkita ta. Patay na ra ba unta ka, Loy? Unsay ako ang gibati, hilabihan gyud nako paghilak, dangoy-ngoy ko pag-ayo. Unya, wa ko kagwanta, akong gigako si Master sa iyang tiil. Ko Master, pasayloa gini taong ko Master. Sige Loy, pagtarong Loy ha, iyang gipandungan ang ako ang ulo sa iyang kamot, gihuypan niya ang akong ulo, nag-ingon siya nako nga, Loy, gusto ba ka og kinabuhing dayon? Ko, Master. Bueno, kay gusto magkakinabuhing dayon. Pagtarong aron mag-uban ta. Moto nga wa gyud nako nahikalimti mga igsuon ang gisulti sa langiton nga matutudlo. Perting hilak nako. Hilak yun ko. Kaya nga nung nahibaw man siya nga, Loy, patay na ra ba ka, Loy? Di ba nag-ingon ka nga tagaan ka o ikaduhang kinabuhi? Loy, naibalo ko, Loy, kung sa imong gipangayo, Loy. Nga nung nahibaw mas Master, ngayon na akong pag-ampo, nga dito raman ko sa Cebu. Kunya siya naas kagayan di uro, nga nung naibalo mas Master, ana. Nga mao na akong giampo. Muna nga Diyos di ay bisan sa nahuna lang, nasayod di ay siya. Muna si Master, dili yun malimdan. Nahibalog yun siya. Bisan ang mga karaang misyonaryo, pangutan-an sila, mga igsuon. Katong mga namembro sa 1970s, grabe ang mga milagro nga gipakita ni Master. Daghan ang mga milagro. Muna karon sa diha, sa mga ebanghelyo ni Master, matod pa na niya sa 1970s, ngatos 1980s, pirmi man ko diha sa Freedom Park, mag-ebanghelyo ko na, magwali ko na, ni Master, maghilak pa ko diha sa una sa Freedom Park. Akong kaatbang ang mga Katolik Petipinder, Sabadista, Iglesia ni Cristo ni Manalog, uban pa. Tapukan ko diha sa Freedom Park. Pagpamatuod lang ni Master nga, siya mao ang buhing Diyos.
ng Espiritu Santo. Nga kay tabangan man ko og debate, awa lang ko kay balo nga akong ulo na pulos na upos sa sigarilyo kay himuon man din nilang astri ang ako ang ulo sa mga bugal-bugalon nga mga tao nga naa sa Freedom Park. Moto nga naamay to'y tao nga ning kablit nako niingon ang tao nga, Brad, tanaway mo ulo brad, dagang upos sigarilyo, himo naman ang astri ng imuhang ulo. Sus, pag-ana nako sa kong ulo, pertindaghan yung upos sigarilyo. Pero wa na ko na iksapayan mga igsuon, aron lang yung ko makapamatuod sa buhing Diyos ng Espiritu Santo nga akong gipaila mao si Master Tomas iyuhin nyo sinyo. Dayon nagatbang ni Sok Fernandez. Kana si Sok Fernandez kato mga karaan nga Katolik Pitipindir buhi patos Tonyeng. Si Atty. Y. Iskomiran buhi pa to kay mao matoy presidente sa Katolik Pitipindir to si Atty. Y. Iskomiran. Buhi pa to si Atty. Barason. Just Freedom Park. Katos Tonyeng mamotoy tigpamaba diha na mangutana si Tonyeng madayon nga musulti dito ni Sok kanay mangutana. Sa diha nga nagatubang kami ni Sok ang dadungog nako sa ebanghelyo ni Master nga matod pa ni Master nga moabot ang panahon sa unang panahon nga ang kanang bugas Hesus ginantang pa na sa una panahon pa ng Marcos ginantang pa ang bugas. Unya ang isda sa una tinapok pa 50 tabos. Piting baratuha gyud sa unang panahon pang Marcos to. May suon. Barato gyud kayo. Pero takulahaw lang nga ng ebanghelyo si Master nga matod pa niya. Maabot ang panahon nga ang bugas moabot og 2,000 ang sako kapin pa. Nakinsa may magatuo ni ana mga igsuon nga ang bugas sa unang panahon ginantang perting baratuha. Ang isda sa una tinapok perting baratuha. Pero matod pa nako dito ni Sok Fernandez, Sok, mutuo kag sa dili si Master nag-ingon. Moabot ang panahon nga ang bugas moabot og 2,000 kapin pa. Unsay po ni Sok Fernandez ako matod pa niya, basig propeta ng imong Master. Mao na ang sulti ni Sok Fernandez. Diri nako. Pero mga igsuon kay ang Espiritu Santo musulti man sa butang nga umalabot na amana babasa na to sa Juan 16 nga to sa 13 nga to sa 15 nga ang Espiritu Santo musulti sa butang umalabot ug mao'y magpahinumdom sa unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu Santo manatuman kana mga igsuon. Basahan gali ninyo ang Juan 16 13 nga to sa 15 nga ang Espiritu Santo mutugan sa mga butang umalabot. Ingon ana ang prediction sa langitnon nga magtutudlo. Unsa pay sulti sa langitnon nga magtutudlo diri namo sa naa pa siya nag-uban kanamo. Matod pa na niya. Sa wa pa mi pahuway ang langitnon magtutudlo kini pamalandungin ninyo ni mga membro. Kay kining akong wali karon ako ning gipahinungod sa tanang mga membro sa PBCM. Nga nakalimot na sa pagtulunan sa PBCM. Gipukaw ta kamo nga mga karaam, mga misyonaryo, basig nalimot mo unsa ang gitudlo o unsa ang gisulti ni Master sa iyang pag-ebanghelyo kanhi sa unang panahon. Unsay sulti ni Master sa wa pa siya mipahulay, matod pa na niya dito sa usak sa tulo ka mga ministro. Kinsa ang ministro nga gisultian? Si Reverend Charlie Eugenio Luloy pa na sa una, o si Juan Bagaipo o kani si Danilo Nakwa. Unsay sulti ni Master nga to nila? Sa diha sila sa information, nag-ingon si Master, bungkagon ba ninyo ang PBCM? Loy, bungkagon ba ninyo ang PBCM, Loy? Wa mo tubag si Reverend ana. Sa ikatulong pangutana, nga bungkagon ba ninyo ang PBCM? Kinsay nagtubag, wala mo tubag si Reverend ana. Ang nitubag kani si Danilo Nakwa. Unsay sulti ni Dani? Dili Master. Maron akong pangutana ninyo.
Kaya di madayong kagon ang PBCM. Nanunsa may gibuhat karon ni Danilo Nakwa, nga matod pa na niya nga dili pong kagon ang PBCM, unsay gibuhat ni Danilo Nakwa og ni Makarayo. Ha? Nagtukod sila og pundok nga mao ang PEDM, kung PADM. Ha? PBCM ang gitukod ni Master nga mao ang timbre sa kaluwasan, pero unsay nitabo nila ni Dani Nakwa, daglain o pundok. Nakatuman ba si Danilo Nakwa? Sayang giingon ni Master nga bungkagon ba niyo ang PBCM? Wala makatuman. Timan niya mga membro? Karon unsay giingon ni Master? Kaya di man ipabungkag ang PBCM. Matod pa ni Master, mulakaw ra ba ko? Wala bisan kinsa nga akong dadon. Bisan pa si Arlen, bisan pa si Loloy. Mulakaw ko, matod pa ni Master. Nga daw kuno iyang iuban. Bisan pa si Arlen o bisan pa si Loloy. Dato pa, mulakaw nga siya rang isa. Mautong tungura nga si Master sa unang panahon, mukalit og lakaw tungang gabi Muadtos Badingasag, muadtos Cagayan, pirting sunod-sunod ato ni kuan ato. Atong security guard sa unang kapanahonan. Nalimot alam ko kisa tong security guard at nung panahon na. Die hard ba ito siya sa unang kapanahon. Si Luis. Ha? Mukalit na si Master Lakaw. Apason god, maglakaw rato siya. Tungang gabi na. Ya, pasakyon si Master sa iyang auto. Di mo sakay. Hato, pinugsanay yun. Pero nag-ingon siya, mulakaw kuno siya. Gaway iyan dalon bisag kinsa. Ha? Unya, nanugon na yun siya. Sa iyang paglakaw, matod pa na niya, ayaw baya ninyo samari ang akong lawas. Kaya kung inyong samaran ang akong lawas, unsao pa nako pagbalik sa akong lawas kung inyong samaran. Kana mga igsuon, wala na namo masabti ng istoryahan ni Master. Kaya nagtuo kami nga si Master, dili yun na siya mawala. Pero doon na sa itugon, nga matod pa niya, ayaw ninyo samari baya ang akong lawas. Kaya saon man ako pagbalik sa kulawas o inyong samaran. Wa mi makasabot, anak mag-isuon. Wa mi makasabot. Ha? Unsa pa giingon niya? Ayaw baya ko ninyo ibutang sa balay nga walay bintana. Libo gapon sa nang sulti ni Master. Oy, nga, di daw kuno siya magpabutang sa balay nga walay bintana. Sama na, oy. Bisan ako mismo, wa ko kay balo, anak. Sa labtunon ang sulti sa magtutudlo. Nga dili daw siya ipabutang sa balay ng walay bintana, unya dili siya pasamaran ang iyang lawas. Kay og samaran daw unsa umang kuno niya pagbalik sa iyang lawas o samaran. Mun ang gisulti sa langit ng matutudlo, iyang gibilin ni rin mo. Matud pa na niya. Ako ray Master nga dili mo balik sa abog. Imagine ka na. Sa labtunon ang gisulti ni Master, wag gid mi kalabutan anak, wag gid mi kay baw ana unsay bot pasabot ni Master. Gamatod pa ni Master, ako ray Master nga dili mo balik sa abog. Matod pa na ni Master, ang inyong lawas karne pa na. Pero kini akong lawas, matod pa ni Master, dili ni mabaho. Batsing ka anak. Kana inyong lawas, matod pa siyang iyang benghilyo, karne man ang inyong lawas. Pero matod pa ni Master, kini akong lawas, di ni mabaho. Wa mi ana, lisod sabton gyud anang mga tungura. Ha? Lisod kayo ang mga gipangbilin nga sulti ni Master samtang nag-ibanghilyo pa siya. Matod pa niya, kana inyong lawas karne pa na. Pero ako ray Master, daghang Master sa tibuok kalibutan nga nagpa-master, pero tanan sila nangabaho, pero ako ray Master nga dili mabaho. Ako ray Master nga dili mo abalik sa abog sa yuta. Ha? Ako ning gisulat mo, nay. Kung nagtan-aw mo sa video o sa YouTube, gi-record ako ni ang gisulti sa langit ng magtutudo. Aron dili ko makalimot sa Ebanghelyo ni Master. Kaya matod pa ni Master, importante ba yan na ang ako mga sulti? Kaya dili ra ba ko magbalik-balik
sa akong ebanghelyo. Ha? Dili ko magbalik-balik sa akong sulti. Di ko magbalik-balik ug unsa ang akong ebanghelyo. Muna nga ako gining gi-record now, tanawa ninyo na. Gantaw mo sa Facebook o YouTube na ako gining gisulat ni. Ang sulti sa langiton nga magtutudo. Di mo makaingon nga, mana. Kaya mato pa ni Master, isulat na ninyo. Kung sa pa isulti ni Master. Di daw ko siya magbalik-balik sa iyang ebanghelyo. Ha? Mato pa na niya. O mato pasab ni Master. Moabot ang panahon nga dili na unya mo makaduol nako bisan pas pag-amin. Kay kami sa una mga igsuon, mga karaang mga membro, kung naamay sa tubangan ni Master isip amo siyang giilang amahan. Ha? Muamin jud mi niya. Kay mao man ang amo ang andan agi pagtahod sa magtutudlo. Muamin mi niya. Pero nag-ingon siya moabot ang panahon nga dili na unya mo makaduol nako bisan pas pag-amin. Na nag-record nako na. Ha? Matud pasab niya, moabot ang panahon nga kami na lang ni Inday Princess nga duha nga mabilin diha sa palasyo. Tinuod man. Bisan pa muadto mo dito sa palasyo, way lain nga nabilin diha si Princess Regon in town og si Master. Buhi pas Master ani yan ang gisulti. Pero nganong natuman man eh? Ha? Wa ko magpatuo. Nga mao ni mo na. Magpabilib ko. Ha? Nga na ay mga tao nga maingon, dili tuhuan akong gisulti. Dili ko ingon ana. Ha? Kung nagsulti man siya nana, iyan ang katungod. Ha? Ako lang pong giasoy ug unsa ang gisulti sa langiton nga mututod. Gi-record ako niyo. Ha? Para di mo makaingon nga giswitik ta mo. Gihaguan ako ning record mga igsoon. Angay ninyong mahibaw-an. Ha? Unsa pay gingon ni Master, moabot ang panahon nga kami na lang unya ni Princess ang mabilin sa palasyo. Ha? Kami duha. Tinuod man. Ato dito ang palasyo. Di ba duha na lang sila, si Master o si Inday Princess? Ha? Matud pa ni Master, moabot ang panahon nga doon ako'y buhaton nga dili ninyo masabtan. Nga og maglisod unya mo sa pagtuong ako Dios badiay. Sa to pasabot niya, doon na iyang buhaton nga dili matud pa na niya, moabot ang panahon nga doon ako'y buhaton nga dili ninyo masabtan. Nga og maglisod unya mo pagtuo nga ako Dios badiay. Na tinuod man na. Nabago Dios nga mo paulay. Ha? Maglisod bigtuo kay ang karaa mga misyonaryo maingon man nga adi na mawalas Master Dios God. Di ba natuman ang giingon ni Master? Nga moabot ang panahon nga doon ako'y buhaton nga dili ninyo masabtan. Nga og maglisod unya mugtuo nga ako Dios badiay. Natuman. Ha? Natuman ang gisulti ni Master. Ha? Unsa pa isulti ni Master nga akong girikod. Daghan unya mo og pangutana sa usag-usa ninyo. Nga kamo ra unya ang makatubag sa inyong pangutana. Tinuod bitaw na. Tinuod na. Daghantag mga pangutana sa unang panahon katong makaraan, membro. Nunsa naman hitabo karon ay nga nawala mas Master. Kami kita ra po'y makatubag ana ngano siya kay ngano man nanay yang gitugon nga mulakaw ra bako. Ha? Ug sa akong paglakaw, di ko magdala ninyo sa kinsa ako ra usa ang mulakaw. Ha? Mo na diha mga igsuon. Ha? Karon akong usbon. Gisulti ka ganina ni Aquilino Balinsa
kana nabaniog na sa tibuok Pilipinas, bisan pa sa gawas sa nasod, nga naay batong mahulog. Kadto mga karaan na sayod ana, giingon na sa mga radio station, mga television na nautingkay ang tibuok kalibutan ana nga dunay bato nga mahulog. Daan na nagisulti ni Master nga dunay iyahang ihulog nga butang nga gikan sa langit, gikan sa taas. Mao katong Skylab Laboratory. Daghang nabalakan adto, daghan ang nagool ni adto. Kay kung mubagsak kuno na dinhis kalibutan, daghan ang mga matay. Na adtong bato nga mahulog nga mao kana ang Skylab Laboratory. Ang nahitabo, unsa man ang nahitabo? Sa diha nga conference na ni atong tungora, Disyembre kadto. Daghan ang mga membro nga nitambong na namo tungora. Naabutas kalsada ang mga tao. Perting bagaas tao nga nanambong sa General Conference nga adlaw ka ng Disyembre. Kaya mahulugod ang bato, kato Skylab Laboratory. Nga gisulti ni Master nga naay iyang ihulog nga butang nga gikan sa taas. Ang uban, ginterprete lang nga bato. Pero sa diha, nga matod pa ni Master, sulod ang tanan mga misyonaryo o mga misyonarya. Nanulod kami. Ang mga tao wa gyud paigo, perting punuas palasyo. Ang uban anas karsada. Unsay sulti sa magtutudlo. Matod pa ni Master, nakasulod na ba ang tanan? Ha? Nakasulod na ba ang tanan? Sa diha nga nag-ibanghilyo si Master, nag-ingon siya, pagkadaghan ninyo, apan ang akong pangutana. Nag-record ako na. Ha? Ako nag-isulat na. Matod pa ni Master, pagkadaghan ba ninyo, apan ang akong pangutana, tanan ba kaha kamo? Ako. Mao na ang gisulti sa magtutulo 2000. Sa diha nga nanulod ang mga misyonaryo ug mga misyonarya, mato pa ni Master, nakasulod na ba tanan? Paglantaw ni Master tungod sa kadaghan ng Master, ang pangutana, kamong tanan ako baka mo. Muna pangutana sa langito ng matutudlo. Pero yung ibakwi nga way batong mahulog. Way bato nga mahulog, matod pa ni Master. Way butang sa langit nga mahulog. Pero ang mga TV, television, radyo, grabe. Grabe. Mga balita atong tungura, napanik ang mga tao, ipang baligya na gali ang uban nga mga kaptangan, ningadto sa ilang pundok, kay lagi, wala na, matapos na ang kalibutan, matupa sa uban. Gipamaligya ang mga kaptangan. Ang uban to Asurigaw, to Dinagat, uban pa nga mga pundok, wala, to dito, kay katapusan na lagi daw, matod pa na nila sa uban nga mga relihiyon. Pero gibakwi ni Master, matod pa ni Master, way butang nga mahulog, way batong mahulog. Matod pa na ni Master. Ha? Unsa may naitabo, pagkaugma kay wa may batong nahulog. Ang mga membro kadlawon pa ng hipo sa ilang sanina, ning lugsong, gibiyaan ang palasyo. Daghan ang mga membro nga diin. Ha? Dili kay bato day nga mahulog literal. Ang bato nga gipakita sa Ginoo kay ang tao gisimbolan og bato. Asa na mabasa sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 ug 5 nga ang mga apostol gisimboluhan og bato. Dili diay kay ang bato sa langit ang mahulog, kundi ang mga membro daghan ang na-discourage na to. Daghang mibiya sa pagtulunan sa PBCM. Pero namalik po sila karon. Ha? Unsa pa'y sulti ni Master? Put doon tani, madala ba ni, daghan man ni. Matod pa ni Master.
Ha? Kining lawasa, daghan ang nagpatuo nga master sa tibuok kakalibutan. Apan ako rin master nga matupan na di gyud kong balik sa abog. Problema na nasuban mo balik sa abog. Ha? Ang gisudlan sa Dios, sa Espiritu sa Dios, doon ay 3,891. Wa na sa ubang reliyon, oy. Wala ni. Ha? Daghan daw ang gisudlan sa Espiritu sa Dios, doon ay 3,891 kalawas nga gisudlan sa Espiritu sa Dios. Pero matod pa ni Master, kinilang lawasa, ang iyang lawas pa, mao na ni ang katapusang lawas, ug wala na'y lain, ug naa may lain nga magpaila, ug Master, kana dili na na Diyos, kundi yawa na na. Ha? Now, gisulat na ko na. Kanawa. Ha? Ug naa ako na'y magpaila, ug Master, kanang giila-ila nilang makarayo karon og nidani nakwa. Nga naanak ko master sa iya. Matod pa ni master. Ay magtuwa na, yawa na. Nasaom ni mana. Kamu mga membro nga mga karaan. Naipalo mo aning sulti ni master. Ug nalimot mo mao na nga ako ning gi-record. Kay ako usa ka ebanghelista nga gitudlo ni master. Dili ko nagwali nga ako lang kundi gitudlo ko ni master. Di manggaling utak ko magwali kay wa ko grado kayo, elementary ra ko. Pero kabubuton man ni master nga matod pa ni master. Kamaora lagi kasar. Gipaning kamutan ako. Mao may papel nga gihatag sa Dios diri nako. Mo na mga igsoon. Unsa pa isulti ni master? Ha? Dagko na ra ba ang bangag sa akong ayagan? Akong baling dagko nagbangag. Gisambingay niya ba sa usa ka mananagat? Ha? Dagko na kunog bangag ang iyang ayagan. Mato pa na niya. Barog pinili, pabilin pinilian. Unya nag-ingon pa si master sa iyang kagulingon. Pagbantay mo kay binirahay na rabani. Nga tinaon man. Wa mo kay balo mga karaang membro. Ha? Binirahin kinsay unang naglain? Si Mary Alcasarin na Adias Lumpia sa Cagayan de Oro City dool sa airport. Namira siya og mga membro. Pero daan ang nag-ingon si master, ayaw mo pag my name. But magpasabot niya ba? Ayaw mo pag patutuo ba? Nga dalaon ang iyang pangalan. Unsay gibuhat ni Mary Alcasarin, nagtukod sa pundok. Sunod si Pedroso Bailo, PBC na, magwawali na sa radyo. Ministro na Pedroso Bailo. Natuman ba ang gingon ni master? Ayaw mo. Ug may name. Ayaw magdala-dala sa kungalan ba? Natuman ang gingon ni master. Binirahay na ba ni? Magbantay mo. Pagdasin, birahon mo. Ha? Sunod, nga nagtukod og pundok. Pedroso Bailo, Mary Alcasarin, Merdo Ubanos, Tiidiim. Lain po ang iyang master po, si Kuluban, namatay na. Ha? Mga membro na sa PBCM na. Karon uwahi, 2024-2025, gabag ulang na restro, kining PIDM, kining PADIM, nga gitukod ni makarayo og ni Dani Nakwa. Natuman nagingon ni master, ayaw mo pag may name, ayaw mo dala akong ngalan. Gihimo nilang gigamit ang ngalan ni master sa ilang pagpangluko sa mga membro. Busa kamo mga karaang membro, pagmata na yung taon mo. Matupan master, dagko nagbangag ako ang ayagan. Binirahay na ba ni? Nga magpabira mo na ng mga matang sa mga tao? Ipasidan na nagpabastad, basta nalimot mo ni. Ha? Mugani nga ako sa ka magwalig gi-record ganin ako. Kaya aron na ako ikasulti sa mga karaang membro, basig na limot na mo. Pahinumdum na ninyo mga karaang membro.
ay mo pagpailad anang mga tao karon nga nagdala-dala sa ngalan ni Master gihimong puhunan aron mailad ang mga membro. Nahitabo na sa panahon ni Kristo. Gitawag na sila mga mini nga mga igsuon. Ay mong paluko na idala-dala ngalan ni Master. Ira ba? Tanan nagdala sa ngalan ni Master tinuod na. Ha? Dili tanan nagdala sa ngalan ni Master tinuod na. Tuhoan na ninyo. Kay daan na nagsulti si Master nagpasidaan nga ayaw mo og may name, ayaw mo dala-dala sa kungalan. Ilaron lang mo sa mga tao. Panapion lang mo ang mga tawanan. Tanawas Pedroso. Sa ningadto ko sa iyang pundok, o sa iyang gahelyo nako, himuon ko niyang board of director. Pila ang baligya sa iyang singsing? Nga bronze, 3,000. Pinalitan niyas Muslim ang maong mga singsing. Ibaligya niya 3,000 kay mao kuno to nga og mangayo kuno kausay mong pangayoon adto. Matuman kuno mo to gitawag og singsing agamanan, di ba? Pangloko, pangilad. Ha? Nagpadala ba ko? Wa, nganuman. Bisag publiko. Gaan ako. Ha? Anad na ko pinubre do. Kargador ko sa karbon. So di na ko madala-dala, ana. Mo ka na mga igsuon na mo diha sa PBCM. Ako ning gihimo. Ha? Wa ko mingo tuoy ko ninyo. Di painumduman talang mo. Ha? Di painumduman talang mo. O sa isulti ni Master, kamong mga magwawali. Padayon mo sa inyong pagkamawali. Ang uban nagpadayon ba? Wa. Pedroso Bailo magwawali. Daghan nga mga magwawali. Hermogenes Macarayo. Ningbiya sa PBCM. Mary Alcasarin. Nardo Ubanos. Nanong Murata. Uban pa nga mga membro. Imbis nga padayon mo sa inyong pagkamagwali. Wa, nangundang. Ha? Kaya nga naman, natuman ang giingon ni Master, dili mo tanan ako. Usa pa mga chapter, President. Now, gisuwat ko niyo. Iyang giinan ng mga chapter, President. Kamong mga chapter, padayon mo sa inyong pagka-chapter. Kopti pag-ayo ka ng inyong katungdanan. Ang mga chapter, President, nakatuman ba? Wa. Ang uban, nakatuman ang uban, wa. Kamong mga chapter, President, nga mga karaan, gipahimanguan ta mo. Basig nalimot mo. Gisultihan mo ni Master, siya diya pas Master. Kamong mga chapter, President. Ha? Padayon mo sa inyong pagka-chapter, President. Kupti pag-ayo ka ng inyong katungdanan. Gisulat na ko now. Kasi nalimot mo mga chapter, President. Ha? Mao ka na mga igsuon. Akong pasidaan ninyo. Kamu makaraan. Ay mo pailadan ng mga tao na. Nanloko na sa inyo na. Ginala-dala lang ang ngalan ni Master Gihimong puhunan nila. Pariho na po ng panahon na sa nagdala-dala sa ngalan ni Kristo. Daghan nagdala sa ngalan ni Kristo. 4,000 ka mga relihiyon karon nagdala-dala ni Kristo. Kisa may tinuod ninyo. Ha? Pulos mo nagdala sa ngalan ni Kristo. Pulos mo si kangkon. Wag yun, mingon na kiniamo adili iyan ni Kristo. Maura po ni karon sa Espiritu Santo. Ay magtutuwa na. Ha? Mawagan na mga igsuon nga makaraan ako nga mga igsuonan. Natong na membro sa 1970s. Ay mong patuwa na. Ano mga igsuon na to? Nagpatuo? Nagdala-dala sa ngalan ni Master Gihimong puhunan ang PBCM? Mga mangwartar sa inyo ha? Baligyaan mo og mga rosaryohan? Baligyaan mo og mga singsing? Ng mga lubad? Ay mong paluko, anak. May isuon. Ha?
Nga naman, kini mga pag-ayag, kini matupan mas tindak ko na ang bangag sa akong ayagan. Naba sa Biblia nga ang Diyos mo ayag yun na. Mubasa ko Biblia mga igsoon. Kaya ron ba po makaingon mo nga, manay basa-basa? Basahon ta mo nga ang Diyos mo ayag. Basahan ta mo sa Amos Kapitulo 9, versikulo 9, unsay gisulti sa Biblia. Kaya niya karon ako magasugo o ayagon ko ang balay sa Israel taliwala sa tanang mga nasod ingon sa mga lugas nga pag-aayagon sa ayagan. Daan pa sa unang panahon mga igsuon nga ang Diyos mo ayag yun sa iyang katawhan. Bisan pa nga ng Israel kani sa unang kapanahonan, giayag to. Bisan pas panahon ni Kristo giayag to, dili tanan nga na membro ni Kristo ning lahotay mo magani nga Biblia na pasidaan nga ang mulahotay mao ang maluwas o nya di ka mulahotay unsa man. Maluwas ka? Ha? Kini mga panghitabo karon nga daghang mga igsuon nga diin ning gawa sa pagtulunan sa PBCM. Mga pagsulay kana nila. Wa sila inunta wala ba sila makahibalo ba nga? Gisulay lang sila sa Dios. Naba sa Biblia nga ang Dios mo sulay na. Basahon ko ang Jeremias Kapitulo 17 ug ang iyang bersikulo 9 ug 10 unsa ang gipahayag sa Biblia. Nag-ingon, ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang o gilabihan gayud pagkadautan kinsay makasusin matod pa sa Diyos. Ako siho ba magasusi sa nahuna, ako magasulay sa kasing-kasing bisan pagani nga sa paghatag sa tagsa-tagsa katao sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. Ang Diyos mo sulay, daan ba sa panahon pang Israel gisulay? Ang katawhang Israel, bisan pas panahon ni Kristo gisulay, gyapon. Ang namimbro sa iglesia ni Kristo mamagaling nanggawa sila. Ha? Bisan pagani sa Apostol Pedro, gilimot pagalin niya ang magtutudlo niya. Daghang milagro nga nasaksihan ni Apostol Pedro, pero sa diha nga si Kristo gilansang sa cross. Ha? Gimbestigar si Kristo, gipangutan na siya sa babae nga nintambong na tungura, nag-ingon ang usa ka babae, di ba tinunan ka man niya ni Kristo? Kung sa itubag ni Pedro, wa ko kailangan niya, oy. Ha? Ultimong apostolis. Daghang milagro ang iya nasaksihan. Bisan sa ilang pagpanambal, nakaayo sila mga sakit. Nga naman sa diha nga si Kristo. Ha? Giinvestigar na. Kepatyon lagi. Gilimod in tao ni Pedro ng iyang magtutudlo. Ha? Gisulay gyapon. Kay batasan yun sa Diyos nga musulay ang Diyos. Ha? Mo ka na mangigsuon nga ang Diyos, mingo ka nga, musulay ba di ang Diyos? Noon sa taon ka, oy? Ha? Ikaw na lang, mag-Diyos. Ha? Why arang sa Diyos, bisag unsay iyang buhaton mga igsuon? Nga naman, ang Diyos dili nimo katudluan. Ug kung say plano sa Diyos, iya yun na, kaya unahuna sa Diyos, dili mao unahuna sa tao. Unsa ba ito mabasa sa unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 16 nag-ingon. Kay kinsa bang tawhana ang makasabot sa nahuna sa Ginoo? Aron ang Ginoo iyang katudluan, apan kita na nagpakaambit sa panghunahuna ni Kristo. Kay kinsa man daw kuno tawhana nakasabot sa nahuna sa Ginoo? Ha? Aron ang Ginoo iyang katudluan. Di nimo matudluan ang Ginoo, oy. Nasayod ang Diyos. Mo ka na mangigsuon nga ako ning gipahibalo ninyo daghan pang gisulti ni Master na naman nantay 3 minutos. Ha? Ang ako lamang mga pagpasidaan ninyo. Dili kay magpatuo ta.
Ha? Gisulti lang namo. Unsa ang gisulti sa magtutudlo? Ha? Nya masakit ka? Ha? Katungod man na nimo. Mapay mo balik kas PBCM? Dili ka magsupak-supak ka? Ano ikasakit man na to? Huwag hingalan na to pangalan. Huwag nagbuhat kas man na tarong, ano ikasakit man nimo? Huwag tarong ka. Busa mga igsuon, akong awhag ninyo. Kamu mga karaan nga membro, nga diin na pokling na karon, balik mo sa PBCM. Kay way laing gipanumpaan ni Master nga mao ang luwason niya. Mo lamang ang pagtulunan sa PBCM. Nga daan ang nakarecord sa langit. Giporma ang mga bituon sa langit. Naa dito nakasulat ang PBCM. Saksi mo na ka ng mga karaang mga membro. Nakasulat ang PBCM sa langit. Dili kay ordinaryo. Bituon ang pakita sa Dios nga ang pagtulunan nga mubarog. Dili PDM kundi PBCM. Way lain magigsoon sa katulong ka panahonan kay ang atong panahon na bahin sa tutulo. Panahon sa amahan mo tong Israel. Panahon sa ikaduha si Kristo mo tong iglesia ni Kristo. Panahon sa ikatulong kapanahonan sa Espiritu Santo. Mo kini karon ang pagtulunan sa PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries. Busa mga igsoon katong mga karaang member pamalik na mo. Ay mo pagpaluko ang mga tao nga magdala-dala kunuhay ni Master. Daghan ang nagdala sa ngalan ni Master pero panapion lang mo mga igsoon. Busa ayaw taon mo pagpaluko. Busa mingon na lamang ako, salamat Master sa panalangin nga imong gatag diri kanako. Og mingon ako sa tanan, gabaya ako sa tanan nga mga panahon og sa akong mga igsusulti. Daghang salamat usab sa itong mga suking tigpaminawan gikan sa Facebook, sa YouTube. Daghang kang salamat. Ug sundan lamang kami ninyo dinhi sa pagtulunan sa PBCM dinhi sa DWLE sa oras alas 2 ngadto sa alas 3. Kung doon na may inyuhang mga pangutana, bukas ang akong cell number 0955-1138-128. Ako Osbon 0955-1138-128. Mako na ang akong numero. Kung doon na may mga pangutana, andam kami nga mutubag sa bisan unsa ninyong mga pangutana. Kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Pateo. Daghang kayong salamat.